What's up guys? Amo inani among deliveran niya napay parcel sa likod. Di na agad magsilbi. Gonsa mo diri boss. Break down ang likod ba? May ni mo kay naman ni kon sa kinalalan. Wala ka. Wala lang, wala gitayok no. Wala ka tuyok. Tuyok kay pero hawiran gyapon. Sikol kayo. Kana may sakto. Nala ko nga akong pinira di ako segunda likos ka angat. Tumigil na natin kaya dad. Ha? Ito nila ini. Oo. Yung tapoy lang ko. Ngani to ang angat. Nga. Kaniya? Ha? Kay dagko. Tagmer gini. Init kayo? Ha? Init kayo? Ngani pod. Terus babaw ra. Awat lang. Alas ng gumo. Hiwi nang ano kalistero. Ha? Di pa dulo pa kunin mo nga diri ra ko ana nya malustred gapon din na. Silatan. Ko na ra kanang testing nga ro. Balik tay. Ito mo balik ito. Kaangat ako dito kaangat ara. Kayo mo kuan man eh. Okay. Wala kita sa dili na kayo. Odi po balikan nimo tong utso dito. Dol-dol pamanta. Layo na kayo. Dol boy. Na utso. Yes. Nara ko utso nga. Ay gani kay nagdala na po nako. Hindi lang pang deliver, pang trail pa. Ganoy. Kuana kanang nito nga ba nito nga. Dito lolo mo. Okay. Na may dako ano napoy gamay pa pero isang pera ni batera nalimot ko dala lagi ato. Api dako kayo. Tiwas. Dili bay. Danggod nga. Hindi tapi kasagi. Ya. Paano ta highway na? And we're back on the road, boys. Tubil sa tubil. Kuan. Dala naman na dira oh. Dalan gani ato, dalan ato pa yon tubok. Mas kang ako ito. Pero Okay ra dos, tada mo nang i-trail mo yung motor para makabalo ka sa mulo ba. Oh. Pakabalo pagka bungkag. Kuya niya. Pagabot sa inyong balay. Usay mga kango, lataw-latawa. Wala na ikaramayo. Ikaw naman dyan maka-ayos ng motor. Ating pa lang nila oh. Alam mo gud dito, no? Wala lang ko tanong mo.
Kasi ira, nangunta na atong gulang, asa dapat ang palusot sa Ako kuhan. mo dyan ingon nga. Ini na mo daw. Kumusta na rin ikaw? Lantaw mga ang bato nga. Dagko kayo. Pagana niya. Uy. Kuya Dadsman mo. Sunod mo na yun. Dasok tayo may ito diba?